Okay, maayong adlaw kaninyo mga suking tig paminaw o tiglantaw niining atong programa. Once again, kini na usab ang alagad sa kahanginan diha sa social media nga magapaambit kaninyo nining ato ang topic karon nga gitawag og bulahang paglaom. Blessed hope, hinaot nga ang Dios mong kaigsunan maga pakunsad kanato siyang langit nung kaalam ug panabot gikan sa pulong sa Dios ug labi na kanako nga magapaambit kaninyo niini. Akong giila nga ang balang Espiritu Santo mo'y pinakamaayong magtutudlo ug gamiton niya ang akong mga baba. So ang gugma kalipay kalinaw manaka natong tanan og kuhaa imong Biblia atong lantawon ang balaang kasulatan. So the blessed hope atong ablihan ang atong balaang kasulatan diri sa Juan 14:1. Nagingon diri sa English, do not let your hearts be troubled. Trust in God, trust also in me. Si Ginoong Hesus ang nag-ingon niini nga dapat dili maguol ang atong mga kasing-kasing, mosalig ta sa Dios nga Amahan ug mosalig usab kita kaniya sa atong Ginoong Hesukristo. So sa Tagalog, huwag mabagabag ang inyong mga puso, manalig kayo sa Diyos at manalig din kayo sa akin. Sa Cebuano, dili malisang ang inyong kasing-kasing, salig kamo sa Diyos ug salig usab kamo kanako. So, let not your heart be troubled means peaceful heart and mind. Yan ang ibig sabihin mga kaigsuonan. So, matud pa sa Mateo 5:9, ingon nga mga anak na sa Dios, usa ka maayong gawi alang sa mga anak sa Dios, kining pagka peacemaker. Ingon diri bulahan ang mga makigdaiton kay sila paganganlan nga mga anak sa Dios. So usa sa maayong gawi nato mga igsoon nga kinahanglan di ay kita peacemaker. So inana mga kaigsuonan. So usa kini katimaan nga ikaw naa sa gingharian sa Dios nganuman sumala sa Roma 14:17 kay ang gingharian sa Dios dili pagkaon ug pag-inom kundili pagkamatarong kalinaw ug kalipay diha sa Espiritu Santo. So usa kini ka maayong timaan nga kita nagkinabuhi ingon nga tagagingharian sa Dios. So kung lantaw nato mga kaigsuonan padayon nato pagbasa ang Juan 14:2, muni ang tin-aw nga pasalig sa atong Ginoong Hesukristo. Ingon diri sa balay sa akong amahan adunay daghang puloy-anan. Ako moadto sa pag-andam ug dapit alang kaninyo. Okay? So tin-aw kayo no. So klaro nga panahon sa pakigkauban. Kay kita ugod mga kaigsuonan, nagpaabot man gyud ta sa pagbalik sa Ginoo. So kanus amang yun nato ikauban ang Ginoo. Daghan manggong na nagwali nga death is a gateway to heaven. Mali po mga kaigsuonan. Sayop tungod kay nagsaad ang Ginoo nga mubalik siya. Padayon na to ang Juan 14:3. Ug kung ako makaadto na ug makaandam kaninyo og dapit mubalik ako pag-usab ug panad-on ko kamo uban gayud kanako aron nga kung asa ako atua usab kamo. So magpaabot pa ta inigbalik sa Ginoo mga igsoon ay pa kita makigkauban sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Daghan manggong na nagwali nga ako nga dunggan nga mga alagad, mga pastor nga do na gani namatyan ila dayong i-comfort ang tagtungod nga ayaw kaguol igsuon kay ang imong mahal sa kinabuhi tuwa na karon sa kamot sa Ginoo. Tinuod ba na mga igsuon nga inig kamatay sa tao tuwa na dayon sa Ginoo sa langit?
So kung atong basahon, dili musibo sa mga pulong sa Ginoo. So una, ang bulahang paglaom, una, malipayon ta nga magpaabot. Muna ang blessed hope, malipayon ta nga magpaabot sa pagbalik sa atong Ginoo. Dayon gihandom nga moabot, ato ning gihandom nga moabot. Munay naghatag natong excitement nganong mupadayon gid ta sa pag-alagad sa Ginoo. Unsa maning atong gihandom nga moabot? Mao gayud ang pagbalik ni Ginoong Hesus. Ikaduhang pagbalik. Muna ang gitawag natong bugtong paglaom, bugtong pag-asa. Mga kaigsuonan. Moadto ta sa Tesalonica 2:19. Matud pa diri, kay unsabay among paglaom kun kalipay, kun purong-purong sa himaya, dili ba kamo gayod sa atubangan sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang pag-abot? O mao gyud ang gitawag nga bugtong paglaom, no? Ang pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. Nga matud pa sa Tito 2:13 nga nagpaabot sa bulahang paglaom ug sa pagpadayag sa himaya sa atong dakong Dios o manluluwas nga si Hesukristo. Muna ang mga saad sa Biblia nga angay natong hubtan, mga igsoon. So ang hanay nga pagbalik sa Ginoo makita nato sa 1 Tesalonica 4:13. Umaabot, mga igsoon. Matud pa diri, apan dili kami buot, mga igsoon, nga dili ninyo mahibaluan ang mahatungod sa mga nangatulog. Asleep sa English, igsoon. Namatay ang buot sabot. Aron dili kamo managsubo bisan ingon sa uban nga walay paglaom. So sa English, but I do not want you to be ignorant, brothers, concerning those who sleep, that you not grieve as the rest also, not having hope. So sa 14, padayon ta, kay kung mituo kita nga si Jesus namatay ug nabanhaw, ingon man usab ang mga nangatulog pinaagi kang Hesus pagadadon sa Dios uban kaniya. So nindot kay mga igsoon kung naatas pagtuo tungod kay bisan mamatay, apan dako kaayo tag kasiguruhan nga inigbalik sa Ginoo, ubanon ta, banhaon ta ug ikauban nato siya. Dayon sa 15, kay kini giingon namo kaninyo sumala sa pulong sa Ginoo, nga kita nga mga buhi nga managpabilin hangtod sa pag-abot sa Ginoo, dili kita magauna sa mga nangamatay o nangatulog. So inigbalik sa Ginoo igsoon, kung maayo ka mo dumala mo tagad maatiman sa imong lawas, mahimong maabtanta sa pagbalik sa Ginoo nga buhi. So unahon og tratar, inigtingog sa trumpita, unahon pagtratar ang mga naa sa lubnganan. Na dunay uban miingon nga ang usa kuno kapatay nga naas Ginoo, tuwa dayon ang kalag sa bakan sa Ginoo. So sumala sa atong pagtuon karon, ang tawo, mga igsoon, ang iyang sentro mao ang kalag. Mao kana ang mubati og kalipay, pangandoy, kasakit. Mao kana ang sentro nga tawo nga nakasala og naluwas. So kung inigtingog sa trumpita unya banhaon sa Dios ang naa sa lubnganan, nagpasabot nga naa diha ang tawo sa lubnganan. Naa diha. Kay dili man tong lawas maoy buhion pag-usab. Kay kun pananglit og ang imong lawas pungkol, buktot o tigulang na kayo, so dili mahimo nga kadto mooy buhion pag-usab. Ilisan gyud og lawas nga dili madunot. So ang magsabot, mga igsoon, nga ang tao naa sa sementeryo. Kay diha man giingon sa Biblia nga kung atong basahon pag-ayo, diha man banhawon sa sementeryo ang mga nangamatay. O tan-aw na to ang 16. Kay ang mao nga Ginoo
sa usa ka pagsinggit sa usa ka tingog sa punuan sa mga manulunda ug sa budyong sa Dios manaog gikan sa langit ug ang mga nangamatay diha kang Kristo mga banhaw pag-usab. So nagpasabot na mga igsoon nga naagyod sa minteryo ang mga nangamatay. Dayon sa 17 unya kita nga mga buhi pa nga nahibilin pagasakgaon kita uban kanila ngadto sa panganod aron pagsugat sa Ginoo og ikauban na nato ang Ginoo sa kahangturan. So niyan ang panahon na mga igsoon ay ayha na nato makauban ang Ginoo. Dili kay inig kamatay karon sa tao, abutan kayo atong pasaligan nga ayaw kabalaka igsoon kay ang imong mahal sa kinabuhi nga namatay tuan na karon sa sambakan sa Ginoo. Sumali na siya nga pasalig mga igsoon. Sayop na siya nga paglaom. Kay ang Biblia nag-ingon sumala sa atong tun-an karon nga ang bulahang paglaom kanang inigbalik sa Ginoo nga banhaw niya ang mga nangamatay. Dayon humani ana ayha na nato ikauban magdungan rata. Kitang mga buhi pa katong nangamatay banhawon, kitang mga buhi pa di na kasinatig kamatayon kay ilisan ra largo ang atong lawas og lawas nga di madunot. Unya kauban sa nangamatay nga gibanhaw og gihatagan pog lawas nga di madunot magkuyog ra pagsugat sa Ginoo niya ng adlaw og ikauban na nato ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Sumao na nga sa bersikulo 18 busa pag dinisigay kamo nining mga pulong. So dinhi ta magdinasigay mga igsoon. Dili ta maghatag og sayop nga paglaom sa mga tawo mga kaigsuonan labi na sa mga magwali diha nga kusog kayo ta mudasig sa mga namatyan nga ayaw kabalaka kay ang inyong mahal sa kinabuhi na ana sa kamot sa Ginoo. Sayop na mga igsoon kay ang tinuod nga pagtulunan ayha nato ikauban ang Dios. Inigbalik niya nga banhaw na kita. Busa nining maong pagtulunan hinaot nga doon natin nakutlo. Dayon padayon ta sa pag-alagad nga madasigon kay aron mauban ta inigbalik sa Ginoo sa gitawag nga rapture. Na mga igsoon ang magnet sa rapture nga igsoon kinahanglan nga buhi ang atong espiritu nga nakakonekta sa Ginoo. Kinahanglan nga kalayo ang kalag sa kadasig sa pag-alagad sa Ginoo. Kay delikado kayo kung inigtingog sa trumpita dili ka kadungog tungod kay naa ka na busy na puno sa mga kabugat o mga pagpaningkamot sa kalibutanon lamang ng mga butang. Usa nining maong mensahe dasigon ko ikaw nga dunay paglaom magmatinud-anon ta sa pag-alagad hangtod jud ining tingog sa trumpita nga sakgaon ta og dalon ta diha sa kasal sa kordero ug ikauban na nato ang Dios ug atong Ginoong Jesucristo hangtod sa kahangturan. Ang Dios nagtawag kanimo igsoon, magapanalangin kanimo, magahatag kanimo kadasig nining maong nga mensahe. Dalaygon ang Dios.